Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Sa baay ko pugni. Sa papuhi akong hawak. I'm tired. Namuy-puy nga akong bukton kaganina sa pag-alsa ni mo paingon din. I thought maliwa lang kay gaan kara, but I felt exhausted now. So, let me sleep. Tarong ba? Namoy po'y katinoid. Inan bitaw ti ka nga ibutang na lang ko kay bugat ko. Quiet. Unsa may akong buhaton para nimo. Aron mawa ang imong pagpamoy-poy. Hug me. Ha? Just hug me. Sleep with me. Iyan na sakit ako sa gugot ang akong hawak. Gusto kong muputista pero at the same time, shit. Ngano ako huna-huna lang ang gustong buhat, ana. Samtang lahi ang gisulti sa akong lawas. Gusto na ko ang kainit na gihatag sa lawas ni Facundo na ako. Makalagkot. Palag, Christine. Sika siya og kusog aron mabuhian kaniya. Og masayod siya nga wa ka makauyon siyang gibuhat. Sige na. Wa ka makauyon? Wa bagyot, ha? Naglagot ako ni myself, ha? Rebuildi kang dako. May migakos lang nimong gwapo, macho, og leche, nya humot kaayo, imo na kong gitraidor. Oh, bahala ka. Wala ko'y mahimo. Gusto siyang matog? Idi sige, akong sabayan. See? I told you, traidor ka. Kanina pa kong trying nga makatog, pero wa gyud ka matug, self. Pero karon kay nakatapad lang ka gwapo o gigakos ka. Wala ko up na ka. Bahala ka. Sleep diha. Di na ko ni mo, self. Wala. Kaligre din ni Ron on. Dagan kay mga tao nga tinabangay sa pagpangloto. I like it. Murag Barrio Fiesta. Ikaw rin nalingaw. Uy, wala ka malingaw yan ah. Di ba mamali mong ganahan sa una? Kanang magtabang-tabang sa mga buhaton sa mga saop din sa manggaan. Kung mga nita din voluntaryo ka. Voluntaryo ka. Voluntaryo ka sa una uban ni sa uban sa akong bro Facundo, di ba? Daw naman to. Nga. Naman si bro ni mo. Naman si bro ni mo ato nga. Bro Facundo nagtanaw. Pao ganahan siyang mulihok. Nakaroon kay waman din Tuwa man sa kwarto o ban sa iyang asawa. Correction ha, correction. Fake nga asawa. Why? Fake, pero mo nagtinuod ang ilang gibuhat nga atong nakita ganina, no, Ellie? Kabatay ka? Bitaw. Mami, to Ami, ayaw. Ngano? Ngano di ay? O sabi kini inyo nakita ha? Ngano gibitad man ko ninyo palayo? Secret. Buah. Secret mo, Unsa ba? Basta. Dahom. Dahon mo lang? Gara sa bayuta. Sultihin ako ba? Unsa Ellie? Unsa ba? Nag-unsa man ay sila? Basta dahon. Dahom. Ganang amaw ay. Di ko niyo sultihan? Da, bahala mo eh. Atuon ako sila og balik. Asa ka? Wa mo kabati sa akong giingon. Ingon ko atuon ako sila. Nga naman. Aron hunungon nila ang ilang kung unsa pa ilang gibuhat karon. Ay, human na to yan na eh. Ganina naman to. May pahuway na to kay Muribansi man to niya. I hate the yun ha. Kamong duha, I hate the yun. Thank you. Bahala mo diya, oy!
ninyo kay atuon ako sila. Wala! Wala! Hoy, indayan na. Ay, Ay, iya Berta. Ikaw manggudi ay may ikatabang kuya. plastic. Oh, nakadungog ko ha. Ay, amo naman to. Apil-apilo lagi ka. Usa tayo tuyo ni mo, iya Berta? Ay, nakita ko manggod nga gipaningot ka na sa imong gibuhat ba? Singot ka ay ka. Mong gidad-anta na lang ka og laing daster aron makailis ka unya human sa imong gibuhat. Kay ubay-ubay para pa ang buhaton nun. Nagkasiguro ko nga maligo ka gyud sa singot sama sa uban. Salamat iya Berta. Ay, pagkagugihan nga bata. Og Atsa! Ay, pasaylo ako. Migilok man nagkalit ng akong ilong. Sa aso naman yun, di ba? Kinilaging tiguang na ta, daghan ang buhato nun nga dili na makaya. Maong salamat kayo sa inyong tabang nga madali ang mga gimbuhaton din hikaron ha. Ay sa pa yan iya. Sa ganito yung sumpay si mong gisulti unta ka kanina. Kuha naman to, gira man to kuto pa sa to. Matod ko, buutan ka gyud o Ay, pasilad yun ning ilunga pagkawag yung batasan. Ay, sa aso tuod na, iya, kami na lang din eh. Pero, sa tayo mong gisulti? Sa tayo gusto niyo mong isulti ka ng buutan ko og? Atsa! Daoy, wa na gyud ni gilok na gyud ka ang akong ilong inday. Oy, sige na kong pangatsi. Ay, ako na lang sumpay. Ang buot ni mong isulti, nga gawas ka buotan ko, G pagid ko, guwapa. Mao ba ka na, iya Berta? Ay, kuan ka nang muingon unta ko nga buutan ka. Guwapa lagi, di ba? Salamat kayo, iya. Gusto kong ipaasawa ta ka sa akong anak kay buutan ka. Kay kuan ba? Maunay gusto na kong isulti unta ka ganina. Kami yun na bayat ning anak ka. Kadiyot kay atuon sa nako si Rick. Hain naman to, oy. Paduulo nako dinhi haaron nga magkaduol mo ba? Ani nako siya dinhi patabangon ninyo. Sige, diha una mo. Wala, G. Guwapa. Hek. Dili, oy. G, gustong mapasawa. Murag naailain ka, ronda. Kita man. Ay, tago natin sa pangan nga Jana. Unsa? Shh! Yali! Di ba nga si Iya Berta man ang nasunahan og nagtudlo-tudlo din ni dapit nato? Mabutaw na. Nga naman. Wala, tinawa. May gikoptan siya nga sa bukton nga lalaki. May gikoptan siya sa bukton. Lalaki ka na tanawa. Og, may tudlo siya din ni nato, Tuda. Uy, mitahiyom. Si Rick na. Ngamitan o din na to. Smile ta. Ayaw ninyo tanawa. Duko mo ha. Duko mo sa inyong gibuhat. Hala, Rick. Chichirya ba na, chichirya? Hala, murag noog, Miss Mine. Hala, niyan maganin sila paingon din he. Bitaw pa yung din niyo. Yan na. Ayaw lagi ninyo tanawa. Gidana ni Aberta yung anak. Ala. Na si Rick. Kana. Kaluoy sa yung Rick. Murag mas ligong pa man og tuho si Aberta kay Nay, awag na. Day. Awaday. Ala. Mas nagtakiong man siya sa paglakaw. Ala. Kasi ang mama. Ala. Sa guyod. Wala, gastritis tingali eh. Mangubag na iyang tuhod og tiil usahay. Wala, luoy sa sakit ko no kay na. Lisod Sakit naglakaw. kay na, sakit. Lisod naglakaw eh.
Murag skiri ba? Ala, galagingan lang. Smile mo. Smile mo kay niya sila doon na to. Smile mo. Ala, doon lang yun siya na. Hali ko apo, oy. Hilom! Ala, hangad sa day. Smile kay nana sila. Kana. Day, idaya na. Kani mo na ni. Anang akong anak day ay si Dong Rik-Rik. Ah. Nga kami niyo, nagyod kaayo. Oy, di day na minyo siya iya. Di, uy, ulitaw po na siya. Akaila, rabi mistan na din mo nga sweet o gid mi. Ay, husto si Ele. Managkaila rami din sa Shinda. Oh. Ay, dayan na si Dong Rik-Rik. Oo. Uy, Rik. Nausabag sa kang bataa ka, uy. Tingog sab, uy. Saban, mauwaw kang yana. Na? Pangat sa ilong. Naunsa na siya iya, naunsa siya iya. Ay, kuan man good ka nang na-stroke na siya sa miaging simana. May nalang gani kay dadali na mugtabang og wa in town matiwas. Holong! LS. Inadayon LS. Unsa ilis? Looy saba. Nga nung katawa mo tanga naluoy man ta. Ay, oo. Ikaw ba sa Oo. Mo di ay wa ko kabaliktaan na da. Abi na ko arthritis na siya nang kay ong mo naglakaw. Na stroke di ay. Nagkakiong. Nagkiong day. Oh, mao lagi. Kay ong gina ka. Kanang kami niyo nabaya in town kaay ni siya. Buwang ulitaw nabaya pud ni. O karon basin maminyo na gyud in town ining Diana. Kini sparring gini. Usa? Sparring gini. Ay tiguang na baya in taon ko day. Unya si bakog galit ko ang mawa. Uwa na makauban kini akong anak. Kisa naman lang unya mo atiman niya. O kay buutan ka man o matinabangon. Gusto unta ko nga ikaw ang iyang minyuan. Ibilin ko nimo ang akong anak day. Si Dudong Rik-Rik nako. O saya. Hala, sakto yung pagkaanhi, Agrel. Maminyo na yung ka-app. Ay, Dong Rek. Dong, nausap po ka. Oy, tingog dong. Ina mga sawa ka. Kaya aron nga, mausan na lang ning ato ang hikay karon. Sige na. Kini. Na? Oh. Ala, Ama. Imo. Awa ko ni siya day. Awa siya day. Awa ko nimo. Awa. Unsa ko no? sila oy. Di mo kasabot. Ikaw rin Sabi makasabot mo, na. sabot magigog amang kanina pa. Ningon siya, awak ko imo. Patanawa yan na, nagdasti raman ka. Ala po kasa. Buang ka. Awa ko imo. Ay, wa gyud mo magkasinabot. Ay ang buot mag-ipasabot sa kong anak nga mga sawa siya nimo Ala, dayon nasigyan na. ko. Mas malayo Dawaton gid mo ito ba sa ang akong anak? Oy, ako ito bag. Iyang dawaton. Ay, salamat kayo, Inday. Dong. Nakabati ka, Dudong, na ko, Rik-Rik. Maminyo ka na, Dong. Kani. Ay, daghang salamat. May kabinla na gyud ko nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!